Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Day 11, Spouse of the Mother of God. Sa akong pagsabot, si San Jose o sa kabana sa inahan sa atong Ginoo. Si San Jose, niagi sad og kalisod sa iyang pagabana. Gani, iyang pakadakan ang iyang pagsalig sa Ginoo, pinagi sa pagampo kanunay, pagpangayo o grasya sa Ginoo, aron niyang makabot ang iyang tahas, isip, bana sa inahan sa atong Ginoo. Si San Jose atong naila nga usa ka bana nga matinud-anon ug ang iyang pangandoy ang kaayuhan sa iyang asawa. Ug puno siya sa kadasig sa paghimo sa mga butang nga ikalipay sa iyang asawa. Gani, si San Jose maoy pangandoy sa usa ka asawa ang kinaiya ni San Jose. Og ako sa akong bahin, pariha ni San Jose naglisod sad ko sa akong pagkabana. Kay na ako, puno ko sa mga kahuyangan, puno ko sa mga apan, pero dili ni babag, kay para nako naa ang Ginoo nga makahatag nako sa tanan nga kakuwangan nako pinaagi sa akong pagampo. Kay tinuod ang pagkabana, labi na sa panahon karon, lisod kaayo ang puno sa mga makalinglang nga kalibutanon nga mga kahimtang. Pero nagpadayon ko paghimo og maayo kay ang Ginoo gugma man og kining maong gugma nga nagbugkos namo isip, nagbugkos namo sa akong asawa, ang Ginoo man diha namo. Mao nang nagmaisugon ko pagpaningkamot bisan og lisod aron mahatag nako ang panginahanglan nga tawhanon ug espirituhanon ngadto sa akong asawa. Ug nga pinaagi niining paghigugma, pagtahod, pagkamatinud-anon ngadto sa akong asawa, akong mapakita ngadto sa akong mga anak ang maayong panigingnan, isip, bana ngadto sa akong asawa. Ug nga kining maong panigingnan maghatod sa akong mga anak ngadto sa pagkamaayong mga tao ug labaw sa tanan, maayong Kristiyanos ug mohatod ngadto sa sapakan sa atong Ginoo. Manghinaot ko nga pinaagi sa atong pagdebosyon, kitang mga laki, kitang mga bana, maghatod unta nato kining atong debosyon ni San Jose ngadto sa atong modelo, buutan, ug matinud-anon nga bana ngadto sa atong asawa. Ang ato karong palibot nagpakita sa dili gyud unta mao ang tinuod nga bana. Ang mga bana karon naguna-una lang sa ilang kaugalingon. Naguna-una lang gani sa pagtagbaw sa kahilayan, sa mga butang. Gani ang uban, wala na mangandoy mahimong bana. Kay matod pa, og dili na magkauyon, ngano man di ay og magbuwag. Mao nang kini nga atong pagdebosyon ni Senyor San Jose,
Maglig-on unta natong mga bana nga maningkamot sa kayuhan sa atong pamilya, nga maghatag sa kinatibuk-an natong kusog isip bana. Labi na mapakadak-an nato kining gugma nga nagbugkos nato sa atong asawa, nga mao ang Ginoo mismo nga maoy masakitan sa matag panahon nga atong kapasipad-an kining gitawag nato gugma nga nagbugkos sa magtiayon. Hinaot unta nga kining kahigayunan nga nagpailan nato, naghatag nato panigingnan nga si Senior San Jose, maghatag usab unta nato kusog pagpadayon bisan sa kalisdanan nga atong magian. Magpadayon usab unta ang kinaiya natong mga bana nga usa ka maampuon, masaligon ug malahotayon nga bana. Senior San Jose, spouse of the Mother of God, pray for us. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us, He has made him Lord of his household. and prince over all his possessions. Let us pray. O God, who in your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen.